lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, ano dili ako masgama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 8 sa isa tong oras sa kaniya natong gugmang giyahan. Morning edition. At syempre, ladies and gentlemen, the celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heart Grab. Okay, Mike. Yes. Uy, wala Good man. morning sa inyo, the Honorable Councilor Bernie. Good morning. Kumusta ito mga constituents diya sa may makanhan? So far, okay na. Nawala na tong garayot. Nagmahulay sila. Wala na. Pero gusto bigyan na. Usahay na muli ko mga alas 8 sa gabi. Na magtapo ko usahay, pero gusto Unsay in kasog makuha na tani, unsay mong gusto nga mga balaod na atong gusto ipatuman diya sa inyong barangay diya? Para to Yes, sa amo sa Hilltop. Oh, ang sige. pinaka dapat na mag-grooving diya, dili mag-blinker. Uy, unsay pasabot para masapon gyud? For example, natay police mag-grooving or barangay tanod. Oh. Mag-blinker man. So makadagan. Nakakita nagsuga nga blinker, mga wala na diretso. Makadagan. So walay madakpan. Kaya, mga wala man, madagan man diretso. Di ka gusto nga posilo na lang nato diretso, dili ka gusto. Ayaw tagaan sa natong panahon. Naba na sa Biblia nga dili dapat nato na sila diretso posilo. Dili magpatay. Pastor Lito, unsa may nakasulat sa Biblia? Ang importante nga, salaman ang pagkutlo sa kinabuhi sa laing tao. Ato siyang iplastar sa lugar sa mas mabugnaw nga lugar na di siya mainitan. Imo siyang ipaplastar sa 3 hours nga lugar. Ano pa dulo matas 3 hours? Kasi kung nasa kainit siya ang ulo ba, iplastar siya sa mabugnaw lugar. Mao galing. Gwapo lagi mong audio karon ha. Okay Burag ni function na imong headset ha. Kumiyagi ba? Wala ba? Wala kayo? Di kayo manungog? Di man. Burag. Gwapo na. Kinsa ba- Klaro tol. Eh, Check. Klaro. Okay na tol? Kinsa Okay. to yung kauban gapon? Lo? Tol? Kinsa to Tol. yung kauban gapon? Tol? Lo? Okay ka. Kauban mo gapon ba? Nawala imong audio. Nawala. Ay, eto muna ang atong Lito Scott of the Day. Don't let the noise of others, opinions drawn out your own inner voice. Again. Don't let the noise of others, opinions drawn out your own inner voice. Ansay pasabot. Don't let the noise. Ayaw paminawa ang kasaba sa mga uban. Opinions. Ang mga kanang pagdasig sa nga mulupad drone. Drone. Tama no, galupan man ng drone no. Drone. Og naa sa sulod nga gatingog. Inner voice. Ang gumangya kaya din sa atin ang Biramax Capsule. Ang Biramax Capsule, di lang pampagahi, pampabalik pas gana. Ay perte. Ang kaning Biramax available ni sa Oro Pharmacy, Pharmacia Oro, Sable Pharmacy. Og kani available sa Biramax. Butika Pangmasa.
Ana tirada. So palit na mo bira ay mo kabala ka kay FDA approve man itong Biramax. So wala kay problema, walay mga ingon nga na problema sa mga sa tao na. Palpitit nga na way problema. FDA approved tapos kuan ni siya kanang herbal gini siya ha. So Na may uban god wala kasabot unsa daw ng FDA. FDA approved Muna, ito sini dili na mao katong kapanghatag og bugas. NFA to ilaha NFA. Kani siya mo ni sa nga ahensya nga gi-check gyud na siya nga kini di makadaot ana ba. Kay tanan tambal kung dili FDA approved patay delikado tana ha. Og syempre nga tunggong manggihan ay din sa atin ng Bioprovix. Probiotics. Actually, nakaka-dre brand. Morning maintain ako matag buntago. Bioprovix Probiotics. Gamay na ako ana. Nara day tama. Yan kita mo ana. Ang Bioprovix, ang usa ka kapsula ni 10 billion ka good bacteria. So kamo diya labi namoy ka ng mga babae nga gabalik-balik ang UTI. Ha? Kani mo tumaron ninyo i-maintain ninyo Bioprovix kay nay good bacteria ani. Gikan mo gioperahan, gikan mo antibiotic, Bioprovix, mga boros para mas dali dili mo na ay ang walay mga discharges nga di maayo sa inyo ha. Bioprovix. Ha mo ni ay kalimti Bioprovix. Okay? Available ni siya sa butika pangmasa or bisitay ilang fan page sa Bioprovix. O siyempre ang atong gumanggyagad sa atin ng Mustang. Meaning sa Mustang? Mangumusta kay mangutang. Ang Mustang actually, pwede ninyo ni sabay-sabay na sa inyong balay kay bawal pa mga tugbar. Magpalit mo. Tapos ladies drink ni siya. Lamig kay ni siya kay 10% alcohol ni siya. May alcohol pero 10% lang. Available ni siya sa Aurorama, Carmen Mart, sa Champs Convenience Store. Tapos ang lakalami aning Mustang, mas lami ni siya kung daghan ice. Bugnaw kayo. Kana, lami kayo na siya. Talutan ang mong Netflix, saban sa imong pamilya. Oh, morning lami. I-try ninyo ni siya. Ha? Ang Mustang. O sa meaning sa Mustang? Mangumusta kay mangutang. Ito na po ang ating letter for today. The hard burning and the hard later. Ganahan mangyug ko ni Arnel kay ako mismo nakailaman niya kung kinsa siya. But I like Arnel it because of me. I hear the all I all the Arnel what is. Who he is? Who he is? Mura magjangkod. Pero tuon lagi sa iyahang dungog nga medyo pangit ang ilang mga lain og batasan ng ilahang mga relatives. Mo nandi ganahan si mama. It because of the what do you mean dungog gani? I hear. Because I heard of the family of the boy can is it not be safe because the family is drug lord, addict. There's a lot. Busa si mama gusto niya nga di mi magkita. But mama, I don't like to see. Okay nga niyang naitabo. This is the starting of love life. Ay, day. Asa man kapadulong, day? Ma. Naman day ka diya, ma. Ganina rakod lang naglantaw-lantaw. Asa ka man padulong? Makikita na siya gatong laki, ha? Wala, ma, eh. Ako lang i-check ang mga baboy, mas ilalom ako nag-breed na ba, ma? Karong yung kagabi na mag-check ng ngit-ngit, man. Di kadjut lang mata. Magpalit sa kong napkin ma. Gidugo man di ko ma. Bantay lang bitaw ka. Sige. Ayo dito day. Palit kong Mustang day.
unsay Mustang ma. Ay kaminos ba nimo mo na bagong ilim nun karon. 10% ang alcohol. Ha? Balik ka palitik ko. Balik na dayon ha. Pantay ka lang gid asa ka padrong basi makikita ang pugkatong lakihan dito nga. Batik kay dungog nagsabot na beta ha. Wa na mi nakita ma eh. Mga siguro mga 2 ka semana na wa na mi kita-kita ma. Tama ka mo di ko ganahan ato niya makikita kay baho ito sila record diri ma. Na sige. Latay ka kay magulat ko sa Mustang. Manarapos ako kay tistingan na ko to kung bagong panty nga napalit. So, sige day. Pagdugay ha. Kulbaan ko da. Abi na ko kon. Asa ka lang mo naog sa ko. Asa man tong tawhan na to eh. Ingon man siya nga drilan daw siya magkulat na ko. Siya na, namay nanitsit. Namay nanitsit. Uy, nanitsit. Na. Paminaw ko unsa kong sulti. Uy, namay nanitsit. Brother. Uy, ta burag mag nay nagtagoy-tagoy. Burag nay nagtagoy-tagoy. Tabog, burag na po'y nanitsit. Burag na ko'y nadunggang nga nanitsit. Burag na ko'y nadunggang nga ni kanta. Burag na ko'y nadunggang. Ay, na. Burag na ko'y nadunggang nga ni kanta. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang dumating sa Uy, wala. Burag giusap niyang kanta. Burag ni kanta sa bahay kubo lagi. ay kubo ay hindi. Arnel? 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 Ano ko di? Uy, abi na ko kapre. Na ako sa imong likod. Uy, Arnel. Hala, ganina naman ko sigap sa prosemontian. Baboy man day ni. Ada ma. Arnel, I miss you. I miss you. Kiss Bagus ka. Kiss ako kamay. Uy, baho. Baho magkikagiliom na. Haplas ka no. Pasaylo, awa na lang ko nakatrapo. Kaya magduda man si mama kung manarapo pa ko. I miss you kayo do. I miss you. Dagko na ba kay lamok din. Tanaw, pinaakan ako sa ako. Dagko yung lamok. Pasaylo ay. Di ka nagulat sa motor? Aka na pinagulat sa motor? Sa ano dyan? Sa lapasan? Ilalam sa kahoy. Ano David? Sa lapasan ni? Ha? Sa lapasan ni? Tablon. Sa tablon. Gimangaw kayo ko ni mo. Saan maginato na itong sitwasyon, oy. Nga. Kadumdum ba ka nga, kada adlaw ko gani diri, abin ako mugawas ka mag-CR? Di ba diri magkagapangihan ang ilalom sa mansanita? Oh, diri. Ano na ka? Diri ko na ako madungay kami. Pasiluag yung kay ko, Arnel. Pero sa automang yun nga. Si mama lagi, uy, samok ayo. Sabto na gunato na imong mama mo, abot na gihapon ang panahon. Naud sa ako manggunagod nga. Puli na lang na imong apelido, bi. Unsa ako manggunag imong apelido, ilado mong gikan na diri nga mga durugista, mga gamaoy, kapangulata, mga babairo. Pero ayo ka Uli ako Sanyel ako yung puli. kabalo ka. Ako kailan biagyog ko nimo. Kabalo ko nga dili ka pareha ng imong mga igagaw, mga uyuan. Makita biya ta ka nga gaserbisyo ka sa simbahan. Ipuson lang ang katunga. Kabalo biagyog ko nga before ka matog simbahan mamalit pa kag karni. Wapit pa ka sa kauswagan para mamalit ng ginong karni para sa simbahan, di ba? Butang ka nga pagkatao. Tapos napakay-programa sa radyo nga magbasa-basa o ganang mga bersikulo sa Biblia, di tanawa. Wala kang tinuod ba? Munang imong asawa di kin magduda na imong mga pasahero imo ra pong babae. Ay, Ray. Bitaw oy. Sao man ato ni oy nga. Unsa kay ma? Nga ano, Unsa kay maayo ka sitwasyon. kala ko suggestion sa imo ba? Masugot ka. Unsa may imong suggestion? Ang layas ta. Oh,
Unsa? Biyaan na to na imong mama. Mangita na bitaw na og kinanglan na ka. Pero di ba na mayo tong gabuhaton? Dili man, mubalik ra gyapon ta. Basig sa mo siya masuko sa tong buhaton apan. Pero di na nako ni kaya nga magsige tago-tago iya tang ipagbulag kay na-realize na ako nga nahigugmag yung kanimo, Arnel. Sabi aman ta. Dili ra ta. Apan ko mag-uban ta asa man ko ni Budalhon. Dalon ta ka sa bukid. Ibutang ta ka sa probinsya nga kitaran duwa. Sigurado ka mabuhi ka ko nimo. Kasi tinanalang gusto na ko nga mag-uban na tado, Arnel. Wala problema ang pagbuhi kay buhi na kadaan, ang pagpatay na lay kulang. Apan mahadlok man ko pero di na sa ko gusto nga perminti lang ko awayan sa ko mama. Nga ipagbulag ta doon na ko kaya kay na-realize na ko nga. Ikaw magikanim. Ya, suman, uyon ka, biyaan nato imong mama. Wala ko nakaprepara pero na nako'y duha ka bag diha. Wala ko nakaprepara. O saman, Sige, suman, kuha na kong taxi, atong ikarga imong bag. sure mang yung ka nga tinudan na mong gibati ka na ako. Wala ka tinuod ni. Walay bakak aning tanan tinuod ni. Di ka ko ni mo pasakitan. Dili ta ka pasakitan kundi palamian. Pag sure ba? Lagi ako bahala nimo. Biyaan na tanoy mo inahan. Kabalo ka, supak man ni para na ako pero di na po na ako kaya nga ipagbulag patado. Labi na nga imo nang nabungkag ang akong tinapok. Banto ka na kay Saba na kay Kakaron. Nausap ng tingog ka ng mangihi ka diri dapita, nausap na. Taon sa man, kumuban ko nimo, ubanong ko nimo nang mamalit kag karni sa kausumagan. Oo, ikaw akong kwan, tigbit-bit sa silupin. Sige. Sige, kumumanggaling na. Kumumanggaling na. Kumumanggaling solusyon para di lang ta magbulag. Sige, maubang ko nimo. Mauban Sure ka? ako. Mauban ako Sure nimo. ka? Oo. Sure ka? Sure ka? Sure na. Mauban ako nimo. Sabi nga ng iba, Guba gyud ang dungog aning kalakihan mo pa ipag buyon makalimulit kaya. Ay, problema pagbuhi kay buhi na daan. Pagpatay na lay kulang kay buhi na daan. At ang ninyo og mahang sumpay.